5 ka tuig na nga naninda og piniritong manok ang pamilya ni Evelina Peñarijo nga taga San Isidro, Magsaysay, Davao del Sur nga mao'y tinubdan sa panginabuhian sa pamilya. 5 ang iyang anak ug dakong hagit kanila ang pagtaas sa presyo sa palaliton. Kanhi 125 pesos lang ang matag kilo sa manok kung bulto ang paliton, pero karon 165 pesos na ang kilo. Ang 80 pesos matag kilo sa mantika karon 120 pesos na. Ang harina gikan 900 pesos kada sako, karon 1,000 ka pesos na. Ang una yun ang inat, sir. Budget niya. Okay nang nag-extend may yung adlaw. Mahal kayong gason, harina, mantika. Yang manok ni taas po, sir. Sumala ni Evelina, kinahanglan na gyud mo diskarte aron makasustener sa hagit sa kamahal sa palaliton. Busa, giginagmay na niya ang hiwa sa tindang pritong manok. O katulo, usahay, kaupat sa usa ka semana na lang makapaninda. Ilabi na nga 3 ka kilometro ang distansya ang balay ni Evelina ngadto sa palengke kung asa sa maninda gamit ang ilahang motorsiklo nga nagkonsumo og gasolina. Rigid, sir. Maura gini panginabuhi na mo, adlaw-adlaw. Kaon, niya. Tagtulo ra ka adlaw among tinda. Walahian dyan, sir, sa normal. Kaya katong normal, na may mga estudyante. Parang wala naman. Minus na, sa'yo na kay may manira. Daghan pa ang sama sa pamilya ni Evelina ang nag-antos sa pagpaninda ug naghimo og diskarte aron lang makapanginabuhi kaysa kamahal sa mga nag-unang palaliton karon. Mas importante karon ang mangita og kwarta aron mabuhi ang pamilya panahon sa krisis ug pandemya. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.